Nasyonal. Karon atong tabok-tabokan sa mga detalye sa mga balitang nasudnon. Gitudlo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si kanhi Department of Interior and Local Government DILG Secretary Tenhor Abalos Jr. isip Cabinet Secretary sumapa sa kumpirmasyon ni Palace Press Officer Claire Castro ngadto nga Miyerkules. Lakip sa iya mga buluhaton isip Cabinet Secretary ang paghatag og tukmang tambag sa Presidente kabahin sa nagkadaiyang issue sa nasod, lokal ug international nga may kalabutan sab sa political landscape. Magsilbi usab siya isip tig dugtong sa Presidente ngadto sab sa national government agencies, local government units, political organizations, civil society groups, ug uban pang sektor sa mga butang may kalabutan sa politika. Dugang pang pangunahan usab ni Abalos ang Strategic Action and Response Office ug pagdumalaon o magdumala sa mga opisina ubos usab ni ini. Ang pagtudlo kang Abalos nagpasiguli sa Office of the Cabinet Secretary. Gitangtang ni Marcos ngadto Hulyo 2022 pinagi sa Executive Order number 1 tungod sa gingong nagsapaw nga mga buluhaton sa ubang mga opisina. Muna na usab nga miingon si Marcos nga gusto niya nga adunay mga aktibong papel si Abalos sa gobyerno apan wa kini magpasabot na ilisan ang kasamtangang opisyal sa DILG. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.